Sir, good afternoon. Sir, unsay tuyunin mo na ako, sir? Gipatawag ti ka kay tungod aduna tay dakong problema. Si presidente nitawag sa akoa kay si Putik magpadala og tawo diri sa Pilipinas kay sulungon ta nila. Mo ba, sir? Unsay angay nako buhaton na sir? Wala kay angay ikabalaka. Kay usara ka military ang ipadala ni Putik diri sa Pilipinas. Pero kining tawhana mupatay kini og nilibo ka tawo. Maunang karon ikaw akong gipatawag kay ikaw ang among napili nga mokontra ni ining gipadala ni Putik. Kay kahibalo ko nga ikaw ang among best army nga kaya mupatay og nilibo ka tawo. Unsa man? Kaya nimo? Yes, sir. Dito ka pakyason, sir. Kahibalo ko ana. Sige na, sige na. Dismiss. Confirm. Nabot ng kontra. Ini dapat kerja, sekolah kan? Sir, disgracias. Diyos lagi ko ani. At doon na lang ginako ako kung pare nga makukulam. Pre! Pre!
sa imong tuyo. Nanginahanglan ko sa imong tabang, pre. Tabang? Pre, ang taga-Russia, pre. Nisulong na sa tuwa, pre. Nganong ako may inyong pangayuag tabang? Wa alamin na ang choice, pre. Kay ikaw may pinakabanggiitan diri nga mamamarang, pre. Ang pinaka-the best ka army nga umipadala, pre. Nabatay na, pre. Sige. Pero naay kantidad ang akong pagtabang diha ninyo. Oo, pre. Ihatag na ko niyo, pre, kung pila imong gusto, pre. Unsa may klaseng pagpatay nga imong gusto nga imong ipabuhat nako? Ikaw na'y bahala, anak, pre. Basta ang importante nga mapatay nimo siya, pre. Hoy, taga-Russia! Buang mo, ha? Wa may manghilabot inyo? Inyo giming isong dire? Kami rin, basta may kami na. Kami rin, kami. Kawas diha! Ayaw si Kago! Kanang daghan mo? Ikaw ra usa? Ha? Akong balian siya og kamot. Balian akong tiil. Balian akong ulo. Akong pasayo-sayawon og bunot. Pensa man. Ato ning patyon dili. Patyon na lang ko na.